Karon nga nagkaduol na ang pagsaulog sa Sinulog 2025. Nagsugod na sab sa pagpamaligya ang mga magpapatigayon sa tinuig nga mga sinulog shirts o ubang sinulog merchandises dinhi sa gawas sa Cebu City Sports Center sa Osmeña Boulevard sa Dakbayan sa Sugbo. Miambit ang mga mamaligyaay nga nagsugod na sila og dawat og mga binulto nga mga orders gikan sa mga customers. Dugang nila nga nagsugod ilahang pagpamaligya sa unang semana sa Disyembre ug hangtod sa hinapos sa Pebrero. Ibutyag si Marvin Dunahan, usa sa mga namaligya gawa sa CCSC, nga malipayon siya nga nibalik sila dinhi sa Osmeña Boulevard, itandi sa niaging duha ka tuig nga duol sila sa Cebu City Hall na maligya. Kinisubay sa pag-usab sa venue sa Grand Parade sa milabayng mga tuig. Mas okay gid mi diri kay ang pinakakaraan gid na kuan gid diri man gid dapita. Dili man gid didto, bati man didto kay mingaw man gud kaayo. Dili kay dagsa sa mga tao didto ba nya diri dagsa man kay sa mga tao kay ari man mangagi. Mga sakyanan makakita hunong ta kay ari ta palita diri sa ilang display nindot kaayo. Ang sinina alang sa mga bata mapalit gikan sa 150 pesos hangtod sa 180 pesos. Samtang alang sa mga teenagers ug mga hamtong moabot ang presyo sa 200 pesos hangtod sa 400 pesos depende sa tela, size ug design. Nagkanayon si Marivic Ibarita, usa ka tindera nga mas gipili nila nga mamaligya og mga sinina nga US Polydex kaysa sa regular og naandan nga cotton shirts aron mas hayahay kini nga sulubon atol sa mga kalihukan sa sinulog. Decide mi sa amo ang nga tela nga US Polydex tungod sa iyaha ang panapton mamba nga dili jud siya init gali. Lahira sa other nga katong mga dry fit kay init jud siya isulob dayon. Kani jud among na-decidean kay kana comfortable jud ta mo wear sa kani nga tela. Kini si Elaiza Penaranda, alang sa My TV, Cebu.